sa ko sa inyong mga Biblia. Okay ako mong giyangyo sa pagtindog aron atong basahon. Usa lang ka bersikulo nga atong basahon in Acts 9 in verse uh, 25. Okay? Let us read together. Ready read. Then the disciples took him by night and let him down by the wall in a basket. Sa atong gibasa, si Apostol Paul gisod siya sa basket kay nay gustong mo patayin niya tungod siyang pagwali tungod ni Kristo o salamat nga nay mga Kristohanon nga naa sa ibabaw gitawag sila mga rope holder they are willing nga mutabang sa missionary gitawag sila mga rope holder so atong tun-an ining kabuntagon karon holding the rope for missions hawiri ang PC sa mission it means paghawid tabangi ang buluhaton sa Dios. Amen. Magpray ta. Father, we thank you Lord for this morning. Salamat kay Ginoo sa blessing imong gihatag sa matag usa. Salamat kay Lord uh, nininga uh, uh, kay gayunan nga makasimba minimo sa espiritu kamaturan. Ug nagampo mi Lord padayon sa mong pastor ikaw mag-a-bless nyo padayon ug sa among pagpadayon balang espiritu ikaw magagiya magpasabot ka namo ako ning ipangay gi sa ngalan ni Amen and amen. Makalingkod kamo. Sa atong panahon karon, ang Dios nangita sa mga Kristohanon nga willing mutabang sa buluhaton sa Dios. Pastor, anong kinahanglan man tabangan ang buluhaton sa Dios? Because kani nga ministry, kung imong tan-aon, ang pagtabang sa buluhaton sa Dios, una ang tao makaangkon sa kaluwasan, ikaduha mausabang ang iyang kinabuhi. Ako kung walay nagwali sa pulong sa Dios nako, wa ko kung unsa nga klase nga kinabuhi ko. Amen nga naa ako. So salamat ko nga na mga tawo nga they are willing sa pagtabang sa gitawag buluhaton sa Dios aron mapadayon pagmantala ang pulong sa Dios aron pangdaghang mga kinabuhi nga mga usa amen. So atong makita unsaon man ato paghawid sa pisi. Amen. Kay gusto man tang mutabang yud sa buluhaton sa Dios. Number one, by helping the ministry of God. Kung gusto kang muhawid sa pisi, tabangi ang buluhaton sa Dios in Acts 9:25 atong balikog basa then the disciples took him by night and let him down by the wall in a basket ato makita diri si apostol Pablo gitabangan siya sa mga Kristohanon mihawid sila sa PC aron si apostol Pablo makapadayon sa pagwali sa pulong sa Dios so atong makita sa maning ministry ang ministry, kung imong tanan in 2 Corinthians 4.1, Therefore, seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not. Ministry but pasabot doing the Lord's work. Imong gihimo ang buhat nga iya sa Dios. Amen ba nakuha nato? Na yung mga young people ga basketballs la ingon sila pastor ministry ni. Karon nangutana ang pastor inyo ba nang gishiran sa pulong sa Dios? Iyon siya wala maulaw mi. Ingon siya dili na ministry. Ingon tag ministry, apil ang Dios. It means ang Dios mapadako, mailhan siya anak nga buhat. Amen ba? So ingon si Apostle Paul, therefore seeing we have this ministry, sa nakita na to nga nakaangkon ta ani nga buluhaton. Nganong naata ani nga, nga buluhaton tungod kay ingon din na as we have received mercy tungod sa kaluoy sa Dios. Kung wala ta kaluoy isa Dios, imperno ta pa dong. Amen. In Romans 3.23, For all have sinned, kintang tanang nakasala. unsa man manang nakasala, pastor, na na to ang balaod sa Diyos. Isa lang sa balaod nga pinakakomon, ingon ng gino, dili ka magsaksig bakak. Kita tanan nakapamakak. Ug tungod niya na ang Dios mipangawog siya gukom ug ang tanan nga nakasala padung sa imperno. Kay balo taon sa ning imperno ingon si Kristo in Mark 9 nga naiulod nga di mamatay ug nay kalayo nga di mapalong. Ug tungod niya na kay ang tao na kasala man padung gyud ta ana nga lugar. Naong la na nato hunon kayo. Murag palahubog pero dili na palahubog ha. Uy mong tanawon tungod kay gikaloy anta sa Dios kay bisan unsaon ang tugpaning paningkamot di gyud ta langit. Amen. Kay walay tao nga wa kasa. Mo na salamat ta ang Dios mo nangitag paagi in Romans 5:8. Tungod siyang gugma nagpalansang sa sa cross para ikaw at ako dili maadto sa imperyo kun dili makapuyo sa langit. Munang giklaro ni Kristo in John 14:6, ako lamang ang dalan kamatuuran o kang ginabuhi walay makaadto sa langit kun dili pinaagi ni Kristo. So giklaro di ay nga ang paagi nga ang tao malangit pinaagi lamang ni Kristo Jesus. Amen. Wala gitudlo sa Bible pinaagi sa relihiyon. Dili pinaagi sa atong binuhatan, ang paagi nga ang tao makaadtog langit pinaagi lamang ni Kristo Hesus amen the moment nga kita mutuo nga katong kamatayon ni Kristo Hesus dito sa cross mo na bayad sa atong mga sala amen ba katong sala nga nangaa nangaway ta na makakta na gunauna tagdautan tanang sala gibarya ni Kristo in Romans 10:13 ingon siya si bisan kinsang mutawag sa ngalan sa Dios maluwas ang buhaton lalay sa tao, aron siya malangit. Kinahanglan, hinulsulan niya iyang mga sala. Unsa man ang paghinulsul, pastor. Ang paghinulsul, dili na siya pagbati. Na may mga tao, gud pagkasala, morag naguol sa, that is not repentance. It is a remorse. But pasabot anang paghinulsul, kausaban sa kinabuhi. Ingon si John the Baptist, bring forth fruits of repentance. Kung muingon ka nga naghinulsol ka, it means makita nga nagikausaban ng imong kinabuhi. Amen? Dali na kay pag-ingon, Pastor, naghinulsol na ko. Nabito'y kwarto sa Osaka, sa pari, no? Kwarto ba? Na'y babaeng misulod. Nya, ka, hubo ba? So, na-corner man ang mga pari. So, ayang gihimo, wala naman siya mahimo. Ilukod na lang siya. Ug mingon siya, Ginoo, salamat sa panalangin nga mong gihatag. <laughs> Dili na panalangin ha? Kung naginulsol ka, andam yung kang mubiya sa daotan. Amen? Kay, kung imong tanaon, dali lang ang pag-ingon na pero ingon si Kristo, pakit sa imong binuhatan. Amen ba? So atong makita, salamat ta nga naluwas kita. Amen? The moment we believe the Lord Jesus Christ, ug ato siyang gidawat sulod sa tong kasing-kasing nga atong Ginoo maluwas, iyang gisad ikaw maluwas. Ug tungod kay naluwas ta, gidata diri sa church. Then we have a ministry. Na atay buluhaton. In Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to his mercy he saved us. Tungod ra gini sa kaluoy sa Dios naluwas ta, amen. Walay relihiyon nga makadaas sa langit kay walay relihiyon nagpalansang sa cross. O tungod niya na in Galatians 6.9, And let us not be wary in well-doing, for in due season we shall reap if we paint not. Kita nga mga Kristo, anong, gihangyo tani ni Paul, ayaw mo kaluya paghimog tinarong. Ayaw mo kaluya sa paghimo sa ministry. Usahay mo ko na naikanta nga, My life is so good ang kinabuhi ko no may lagsugod. <laughs> eh klaro ni Apostol Paul, and let us not be weary in well doing. Usahay gud kita kapuyan tag tinarong. Di ba kapuyan tag magpasinsya, kapuyan tag magpasaylo, kapuyan tag magpailob. Pero padayon lang ano man kaysa tukma unya nga panahon balusan ra ka sa Dios. Kung unsay ministry nga imong gisugdan padayon na. Amen. Ayaw kaluya. Kala mga mga dautan, wa na mga naluya hinimog din nautan. Amen ba? Nakuha na to. So atong makita, usahay ang makapaluya sa pagpadayon o himog maayo kung way mo pasalamat na to. Di ba? Sige kag sa buluhaton sa Diyos. Kung way mo pasalamat, yung bahala diba, way magpasalamat ni mo o walay resulta sa imong paghimog maayo. Kay klaro nga gingon sa Bible mo, abot ragid ang panahon nga balusan ragid ka sa Diyos. Di diba, mo ingon ng uban, Pastor, gikapoy na ko ng tauhana ba? Ayaw lang kakapoy. Padayo lang himog tinarong. Kaya ingon ang Bible, for in just season, sa tukma nga panahon, balusan raon niya ka sa Diyos. Nakaba na to? So atong makita, in Hebrews 6.10, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Tanan nga imong gihimo para sa Diyos dili na kalimtan sa Ginoo bisan kalimtan na sa tao. kay kung kalimtan na sa Dios ang imong gihimo para sa Dios dili na sa tarong nga Dios amen ba so kung unsay ministry nga imong gisugdan padayuna na, na. kay ingon ang Ginoo kung unsay imong gihimo dili naku na kalimtan but pasabot dili thank you hun sa Ginoo amen kung unsay imong gihimo na. amen kay moabot unya sa tukmang panahon ang Dios mo balos kana no. in John 12:26 If any man serve me let him follow me and where I am there shall also my servant be if any man serve me him will my father honor So ingon dia si Kristo si bisan kinsa walay gipili nga mga lagad sa Dios amen dili ni padatuay o pagwapuhay ingon dia if any man Bisan kinsa pidi ka makaalagad sa Dios. Unya kung mangalagad ka, if anyone serve me, him will my father honor. Pasidunggan ka sa Dios. Unsa man ang honor, pastor? High respect. Ang mga Kristohanon nga nangalagad sa Dios taas kay krispito ang Dios nimo. Klaro ba? Balik ta sa mong verse. Him will my father honor. Pero kung wala ka nangalagad sa Diyos, ang Diyos gamay ra respeto o pagtahon. Kabantay ka kung nakay tao nga ginak respetuan, unya kun daoton di ba mulaban ka. <laughs> di ba? Nako na to. Imong lo ayo nagdaota, nagtahod biya ko ana. Ang mga tao pud nga nangalagad sa JOS, they are protected by God. Nakuha na to. Kung na ay mandaot, gustong mo patay ni mo, gustong uh, nga aning mo, abusar ni mo, ingon ang gino, ako kang protektaran. Because gina-honor ka sa Diyos. Another term for honor, ipataas ka ba? Nga musikat lang kagkalit? Amen? Ang uban, wapagay misikat, milaos na. Nga naman, backslide man. Pero kadtong nangalagad sa Dios, ingon ang Ginoo, ipataas ka sa Dios. Amen ba? So atong makita in Malakay chapter 3 in verse 18, then shall ye return and discern between the righteous and the wicked, between him that serveth God and him that serveth him not. Gi tagaag kalainan ni Prophet Malakay kadtong mga Kristohanon nga wa nangalagad. Ingon, diya, wicked katong di mga Unsa man ang wicked sabi saya, sa Bisaya daotan? Sa sakit-sakit nga pulong way batasan. Uy. Kuyaw anang di mga lagad batasan. Tanawa, giluwas ta sa Dios padong taglangit. Buhi patahan karon, nakakaon pata 3 times a day, na kay balay nga kapuy-an, na kay mga pamilya, na mga blessing. Nga kaayos sa tanan nga kaayo sa Dios sa imong kinabuhi karon, unsa may imong gihimo para sa Dios? kung wala kay gihimo para sa Dios ingon si prophet malakay wa kay batasan imagine bisan pag simba pa nimo diba kung imong naon-naon maayo biya kay ang Dios nato ngayon si Jesus Christ si bisan kinsa nga mga lagad ni Kristo taas kay grispito ang Dios nimo amen ba so atong makita in Ephesians 5:23 For the husband is the head of the wife, Even as Christ is the head of the church. Kinsay head sa family, ang ulo sa pamilya, ang bana. oo. Oh. Ang asawa de pastor, liog nga, liog ya. Ang ulo, kung muliso, kung di mulisong liog, di nakalisong ulo ba? Ang leader ay gapon pastor, ang asawa de ay, ang leader, ang bana. Ingon ang pulong sa Diyos, even as Christ is the head of the church. Kinsay head sa church, Christ dili tawo. Kay kung tao ang atong mentalidad nga nung na sa church, kung wala na ng tawhana mo nang dili na ta mga lagad sa Diyos. Na koy kauban sa ona mayon wala si pastoron. Relax, relax ta ron. Tanaw, tanaw na tag wala si busing. Pero kung nasabta na to, nga kaning ministry, iyan ni sa Diyos, o ang head, aning nga church, is Jesus Christ tanan nga atong gihimo din sa simbahan, gihimo ni mo na para sa Diyos. Nakaba na to? Bisa naa ang pastor og wala, you are doing the ministry because kay Baluka, nga ang head, aning at church, with is Jesus Christ. Amen? So atong makita, if you want to serve God, alagara ang Diyos diha sa lokal nga simbahan. Dili ka pwede pastor gusto ko mga sa Diyos. Unya dili ka mga diha sa lokal nga simbahan. So pidi ka mapil sa soul winning, pagtudlo sa mga bata, apil ka sa choir, discipleship, paghatag sa imong tithes and offering that is gitawag helping the ministry. You are serving God, amen. Ug kun imo nang buhaton taas kay grispito ang Dios nimo. Protektado ka. Kung kana mangay mga daotan wa pa mangay ipatya sa Dios, ikaw pang nagtinarong, amen. <laughs> Amen? Nakuha na to. So, nganong si Apostle Paul, naabot man siya nga nagsakay sa basket. In Acts 9.20, and straightway, he preached Christ in synagogue that he is the Son of God. Ang gimo ni Apostle Paul, nagwali siya, human siya na luwas, dito sa encounter nila ni Jesus Christ, road going to Damascus, na luwas siya, o human siya na luwas, nagwali siya. In verse 23, And after that many days were fulfilled, the Jews took counsel to kill him. Na ay gustong mupatay niya, kay na ay mga taong wa nalipay sa iyahang pagwali. Pastor, nga di man malipay ni mga tawa na hinumduma na to, na atay kontra, kinsay kontra na to, dili na tapad. Dili po nang nasa likod. Iyon ang Bible, ang atong kontra ang yawa. In 2 Peter and First 1 Peter 5:8, pagbantay kamo kay ang inyong kontra ang yawa, dili imong bana, dili imong asawa. Pastor, kuan man ni akong gaaway mi pastor, ang gasulsul niya ang yawa. Nakuhan na kuan nato. So, atong bantayan ang kontra nato dili tawo ang yawa. Unsao man nato pagdaog ang yawa? Padulta sa Diyos. Amen ba? ang yawa tiguang na kay na karaan na kay way makapildi ana kung di tatabangan sa Dios wa gitay mahimo ana amen na kanta o tukso layuan mo ako tanaw oh, kung wala nga ang tabang sa Dios wa gitay mahimo Muna, si apostol Paul, tinarong iyang gihimo, pero naigustong mo patay niya. Imagine, in verse 24, but their laying away it was none of soul. And they watched the gates day and night to kill him. Ang kanimang kanimanggong Damascus, nakapalibot o kural na habog. Kung wagi sa Apostle Paul sa gate, nanay mo patay niya, gahulat. Gitawag ni mga hard killer. Dari sa Pilipinas, na yung mga gitawag hard killer, pat yun, uh, baryan sila aron ay na itawag 1 million. O, oh, kanindot po, no? Na sila ay pat yun. Giatangan nila alas Say sa buntag ang to dala say sa pun. Kuno na lasay lang sa wa mo miagi lang patyon. Ingon tong usabay. ala sa naman sa wa pa man miagi atong patyon. Ingon nang usabit taw bay no. Nabalaka na kay kabaon sa kay nahitabo niya. Ana? Napay konsensya gamay. Pero sa panahon ni Apostol Paul, patyon gid siya And he watched the gates day and night to kill him. Pero salamat ta na ay mga Kristohanon nga willing mo tabang sa missionary amen? willing mo tabang sa buluhaton sa Dios O tungod niya na nakaikyas si apostol Paul o wala siya namatay amen so ang ministry sa Ginoo importante ni kung importante ang ministry sa Ginoo ato yung unahon amen ayaw i take for granted acquire man na simba man na uh, ngan batar na Giklaro gini Kristo in Matthew 6.33, unahan ninyo uh, pagpangita ang gingharian sa Diyos. So tungod sa ilang pagtabang, si Apostle Paul nakapadayon sa ministry. Amen? Kung ato lang tabangan ang buluhaton sa Diyos magpadayon o daghan pang mga kalag nga maluwas, o di lang kay maluwas mausab ang kinabuhi. Amen? Ako sa una, kung magtuong nga mausab ko eh, palaubog, sugarol, ata ng bisyo. Pero salamat nga na'y Diyos nga mutabang ka na to, nga muusab sa atong kinabuhi. Amen ba? Si Apostol Paul na kinahanglan siya tabang, bisan gitawag siya alagad sa Diyos. Ang atong pastor na kinahanglan po tabang. In 1 Thessalonians 5.25, Brethren, pray for us. Ingon dito si Apostol Paul, mga egsoon, iampo, biyayugunin nyo, idagkot ba? Ang pag-ampo, dako kay nagkahimuan. Ang atong pastor, I mention yun know, na to everyday sa atong prayer. Kaya kung ang pastor maluya, apil ta. Pero kung ang membro maluya, di apil maapil. Kaya tapang may mudasig ang pastor. Una, ato gisang i-apil sa atong pag-ampo. Then, ang simbahan na kinahanglan pugtabang. In Acts 20.35, I have showed you all things how that so laboring ye ought to support the weak. And to remember the words of the Lord Jesus, how He said, It is more blessed to give than to receive. Ang kaistorya ni Apostle Paul ani mga Kristohanon, mga elders. Ingon siya, mga Kristohanon, tabangan na to ang mga maluyahon, ang katong mga nagkinahang katong mga misyonari. O ingon niya, o hinomdomining ang pulong ng gisulti ni Kristo. Wala lang na record sa Book Gospel. Pero ingon siya, It is more blessed to give than to receive. Sa simple nga pagkasabot, mas bulahan ang muhatag kaysa mudawat. Ang prinsipyo sa kalibutan, kinsa tumuhatag nila kay gusto sila panalangin. Pero sa Bible, dili na It is more, mas bulahan tong maghatag o mutabang kaysa sigig dawat. Na amanggoy tao nagkasakit siya, kaya kaning gumagong tao, hilig sabi to, man po ng libre, di ba? <laughs> mangita, mangita sa te libre ro, no? Pero okay man na sa sinugdanan, pero hangtod dalang lang mamatay, sige lang tagpalibre, wala ginay panalangin. Kayo ng Bible, mas bulahan tong mutabang, umuhata, kay sige, dawat. Yan to nang, tong nagsakit. Dok, ako'y na, sakit ba? Na may masakit sa, karainom na kugkok. Unya, kung libre, di man masakit akuntiyan. Uy, pero kung ako'y mupalit, musakit man akong tiyan. Ingon ang doktor ka, kuya, basi mong sakit. Biyatong atong pun? gichika, ay, ingon ang doktor, mao di ay. Ang imong tina ay, nipis na. Uy, pero imong naong baga. <laughs> Adilibot, pasabot kong, sige ka, hilig kang libre, baga kag naong ha. Okay man na sa sinugdanan. Prosigi na lang kag palibri, hangtod ka mamatay, wala kay panalangin da, amen? So kung gusto ka panalanginan, ikaw tabang. Amen? If you have the capacity to help, you help. Nga naman, the more ka mo hatag, the more ang Diyos mo panalangin mo. That is the principle of God. Amen? So atong tabangan ang buluhatun sa Diyos, kay pinaagi ni Ana, ang Diyos, nagsaad siya nga iya putang tabangan. So atong makita, ang mga tao nga nangalagad sa Diyos, they are protected by God. Ikaduha, kung gusto kang mohawid sa PC, sa mission, by giving to missions paghatag sa atong faith promise offering. In Acts 9.25, Then the disciples took him by night and let him down by the wall in a basket. Ang mga disipulo, mga Kristo, ilang gitabangan si Apostol Paul, sa ilang matabang, basket, PC, or kwarta. Aron lang si Apostol Paul makapadayon sa pagpangalagan. Pastor, anong kinahanglan manta? Muhatag sa mission. In Mark 16.15, And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature. Ang gisultian na ni mga Kristuhanon, disciple. Ingon e si Kristo, pangad tumo sa tibuok kalibutan. So kita tanan gimanduan ani. So aron pagtuman ani nga sugo kay official order man is the mandate, official or dili PD balibaran. Bago lang nagproklamar si President Duterte nga hunungon ang isabong, ha, diha? Oh. wala na kay dagang pamilya nang aguba. So, paundang niya. So, dili pwede balibaran siya hang mga sakop. Dili sila pigimingon. Ah, di lang presidente. Padayon lang mi Official order na kinahanglan tumanon. nako ba na to? Si Kristo, ang iyahang sugo, pangad sa tibuok kalibutan. Ah, naglison mga Manila, pastor, at ay pamiliti, tibuok kalibutan. Muna yung order sa atong ginoo. Heaven ba? So, aron makatuman taani nga sugo, nagpadana ang ginuog missionary igo na lang kang mo support nako na do mo nang muhatag ta sa atong faith promise offering ang rason sa ba nganong di ka hatag kay pobre pastor pobre mami pastor nya labi na karon pastor mahal kay krudo tag utsinta na labi tay nagkaon dia order sa isa ka bowl nga tinula bayad sa 40 ingon ang tindira sir dili na ni 40-80 na ni so, Ano man dahil ka? 40 na ba na. sa sir, mahal na kayong krudo ron. Ingon itong nagkaon. Sa sunod ay nabutang yung krudo <laughs> <laughs> ha, di mo mahal. Alam mo, in 2 Corinthians 8.2, How that in great trial of affliction, the abundance of their joy and their deep poverty, abounded unto the riches of their liberality. Ang gisgutan ani simbahan sa Macedonia. Unsa man ning simbahan sa Macedonia? Poverty pubri. Di lang kay pubri, deep poverty hilabihan ka purdoy. Grabe ka pubri. Kung imong tanahon sa tawhanon nga panguno na, ang pubri makahatag dili, di gina Pubri good. Di lang kay pubri hilabihan ka pubri. Kita dili, blessing kita makakaon pa ta three times a day. Kani sila, magkausara Oh, ang uban three times a day. Ang uban pa ganyan nyo, five times a day mo ng uban na nagko. Pero kaning nga church, grabe ka po. Pero tanawa, abounded unto the riches of their liberality. Unsa man ang liberality? The quality of giving. Bisan pobre sila, pero grabe ka manggihatagon. Ang paghatag na idili, dahil na padatuay. Nga may mingon, kung madato nang pastor, ako nagihatag na taman. Bisan pag ka, kung hakog di yung gamang hatag. Ang pagka-manggihatagon, kasing-kasing na. Amen? Salamat ta sa mga tao nga na nadringa-manggihatagon. Kung imong tanahon, ingon din na, abounded unto the riches of their liberality. Grabe kamanggibisan sa ilang kapubrihon. Naman gawin mga Kristuhan, ingon di sa kumuhatag ron, kay Lisud, musabot na si pastor, musabot mong ginamang pastor, pero na ay Diyos na nakakita. Amen? So, atong makita, Dili hinungdan ang kapobrihon nganong di ka kahatag. Nganong pubrita tungod kay di tamo hatag para sa Dios. In Luke 6:38 mo ni promise sa Ginoo, give and it shall be given unto you. Hatag og mo balik na nimo unsay imong gihatag, nya pagbalik ana mas labaw pa sa imong gihatag. Amen. Kay prinsipyo man sa Ginoo kung unsay imong gihimo, panalitan uh, mo pasaylo ka pasayloon pud ka kung ah, hinawayon ka, amo ah, balik po no, sawayon po ka. <laughs> Amen? Di man na pwede nga ah, sige kagpangawayon niya, amiguhon ka. Diba na to? That is the principle. Kung sa'yo mong gipugas, mubalik na ni mo. Kung muhatag ka para sa Diyos, ang Diyos muhatag po di mo. That is the principle of God. Amen ba? Tanawa, sakto nga pagkasukod. Tanawa, kung sa'y illustration in Mark, Mark 6.41. So, muna ay prinsipyo si Gino, kung muhatag ka, muawas inigbalik. In verse 41, And when he had taken the five loaves and two fishes, he looked up to heaven and blessed and break the loaves, and he gave them to the disciples to set before them, and the two fishes divided he among them all. Na ay bata nga naghatag og lima kapan, og duha ka isda. Kani nga pan lima ka ka ita pila ka tawo makakaon. Kung imong tan-aon, dada dad ko dako glawas diri. Mura mo kaon ani. Pero tanawa, kung unsay imong gihatag sa Dios, pidi na milagruhan sa Dios. Dili na magic ha, milagro. Unsa ni nang milagro, pastor? Dili ma-explain sa tao. Ah, okay, ba? Tanawa. Pila nakakaon in Mark 6:44. And did that did eat of the loaves were about pila 5000 men impossible sa just dili possible walay dili mahimo sa Dios Munang ayaw mo kahadlok og hatag sa misyon ayaw mo kahadlok og hatag para sa Dios kami gi sa una matugbulangan, mapildi ni man ni sayangan Uyaw, wala gay apil pang Ginoo pero ang promise sa Diyos, kung muhatag ka, pidi na milagruhan sa Diyos. If you have faith in God. Amen ba? In 2 Corinthians 9.10, Now he that ministered seed to the sower, both minister bread for your food. Ang paghatag na to sa misyon sa mga nagpugas kita. Kung nagpugas ka, naakay maani sa unahan. Amen? Tita mo close. In Philippians 4.15, Now ye Philippians know also, that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church communicated with me as concerning giving and receiving, but ye only. Si apostol Paul, wala niya kalimti ang taga-Pilipay nga simba. Yun siya, salamat sa inyong suporta. Kaya mga missionary nga inyong gisuportaran, di ginakalimot nyo, nagampo gina ninyo. Ano nagampo na? gabaan po na di mag-ampol, gisuportaran God. <laughs> Karakaon na support na pinagkarangan So, ma mo sa prayer. In verse 17, not because I desire a gift. Giklaro ni apostol Paul nga, nga nung pahatagon niya ang mga Kristohanon? dili kay aron siya madato. Dili po kay nagapas sa kwarta sa mga tao. Nga nung pahatagon niya ang mga Kristuano, but I desire fruit that may abound to your account. Kung unsay imong gihatag para sa Diyos, unsay imong gitabang para sa missionary, para na sa imong account. Unsa man ang account pastor? Spiritual benefit, espirituhanon nga kaayuhan. Ngano man, inig atubang nimo sa Diyos, you have an account na kay reward nga badawatan. Kara tabang na to, kara nimo para sa Diyos, naa kay account ana. Kay wa ta kabalo sa atamamatay. matay kinsa may kabalo na to kanus ata mawala di ba possibly ugma ta sa Dios pero kung sige kag hatag sa Dios you have a reward kung muatubang ka sa Ginoo Amen ako man so ayaw ka sayang sa pagtabang sa buluhaton sa Dios kay anytime kung muatubang ka sa Dios you have a reward giving to mission have eternal value in Philippians 4.19, iyon na, in Philippians 4.18, balik sa ta. But I have all and abound, I am full. Tungod sa support nga gihatag sa Pilipay ni Apostle Paul, busog siya. No, busog. Ha? Saktog support man. Ganabi taong si missionary nga si Gagmata, kulang nag-support ba? Kaniya ko, sakto-sakto ano eh? Di na kay si Gaba. Tanawa, kung imang tanawon, ingon din na, Having received of Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of sweet smell, a sacrifice acceptable, well-pleasing to God. Kaya din paghatag na to sa misyon, humot na para sa Diyos. An odor of sweet smell. Unsa man ang humot Paso sa ato ng pinulungan, palakas ba? Sigig pa humot. Ah, di ba? Kung lakas ka, unahon ka. Nakalinya ko sa government offices, uh, sa office, linya, mi taas linya, kinaulihan ko gitawag lang ko kalit. Ako nauna. Ingon tungo sa ano siya may nauna o lahi mana. Ingon tungo sa lakas manggod. Kung lakas ka sa Diyos, unahon ka sa Diyos. That is favor. Bisag unsao na itong paningkamot kundi tatabangan sa Diyos, huwag kita'y mahimu. Ang uban, Domingo, ah, di na lang li sila musimba kay para sa ilang trabaho. Ang uban, grabe yung paghago, pero hantod ka ron, wag na dato. Nga naman, wa may tabang sa Diyos. Ako na to, favor bot pasabot act of kindness. Buhat sa kaluoy. Kung tabangan bitaw ka sa Diyos, dali ra ka madato. Anong dili man kita tanan magdungag ka dato? Kay dili tanan gi Amen. Pero kita tanan gustong madato. Pero kung gusto ka, pangayua ang pabor sa Diyos. Hatag sa mission. Kay kung tabangan ka sa Diyos, magnegosyo ka, dali ra mo asinso. Amen? Kung magsakit ka, dali ra pug ka maayo. Ikaw pastor do gayud ni kanayo, ka nagya paboran Dios. Amen ba? Kung naa kay problema, tabangan ka sa Diyos. Bab, kung naa kay problema kung di pito ka tabangan sa Diyos, ang uban magay mag-suicide. Una kung makuha lang nimo ang pabor sa Diyos, but pasabot tabang sa Dios dali ra pagsulbad ang problema dali ra ang gitawag i-bless sa Dios amen ba in verse 19 but my god shall supply all your need according to his riches in glory by Christ Jesus yon sa pusol tungod kay inyo kung gitabangan ang akong Dios mo tabang pud niyo kung kamo na puy manginahanglan nako na do wala nag promisea na kung mohatag ta madato tano ang gi-promise da kung kamo na puy manginahanglan tabangan mo sa Diyos. Nako na to. Then gusto sa Diyos nga we are willing to sacrifice. Gusto sa Diyos nga nga atong kinabuhi mo sakripisyo kita. In Romans 12:1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice. Makita gid sa Diyos nga nagsakripisyo ka para sa Diyos ba. Makita ka, oh, grabe, hasta hapon balik man it means sacrifice. Kana nga sacrifice, it is gratulatory. It means you are sacrificing for others, for God. So kung ngayon ka, Pastor, ako nang gihalad, akong ginabuhi para sa Diyos, it means you are living, gitawag sacrifice. Nga kung simba alas nuibi, wapay alas nuibi, nabot, that is sacrifice. Mubalik ka tadi that is sacrifice. It means makita, gud nga nagsakripisyo ka para sa Diyos. Ngayon sa kamimbro, ngayon sa Pastor, Magpakamatay jud ko para sa Ginoo. Ingon ang pastor, "Amen, I Brad. Salamat." Ingon ang pastor, "Brad, wala lagi ka Domingo sa ako uh, ang magud pastor, gataligsik." Naa ba eh magpakamatay kung taligsik ra di ka mabot simbahan? Salamat ko ganiha nga nag-ulan, naabot gyapon mo. It means you are sacrificing. O kana nga sakripisyo dili intaw na kalimtan sa Dios. Tanan nga sacrifice nga tong gihimo di na kalimtan sa Dios. It means bisan sakit bisan lisod na but you are still holding the rope next gitawag na yung mga tao nga uh, uh, kanang gitawag preoccupied believer nga ang ilang makita ilan ng kaugalingon dili na ang Dios mo nang di na sila willing mo tabang sa buluhaton sa Ginoo so sa diha nga si Kristo gilansang sa cross grabe to nga pagsakripisyo try to imagine alas 9 siya gilansang namatay alas tres sa hapon. Six hours siya nagbitay sa cross. Pero ngano nung iya man ang giantos, aron ikaw o ako, dili maadto sa imperno. Pero karon oras lang di kakahatag para sa Diyos. Material lang nga butang di kakasakripisyo para sa Diyos. What is the use? Maulaw to sa Diyos. Amen? Pila lang nuto atong simba, awo, two hours. Pero ang uban, maka-absent pag yun. Anong di mang kakasakripisyo para sa Diyos? Ang atong Diyos ganit nagsakripisyo. Amen? And lastly, in Romans 14.8, For whether we live, we live unto the Lord, and whether we die, we die unto the Lord. Whether we live therefore or die, we are the Lord's. Anong nabuhi pa man tahantod ka Kay para ni sa Diyos. Kaya itong kinabuhi ba? Sa Diyos ni. Ayaw ka sayang, ayaw ka panghinayang nga ipagamit ni mo sa Diyos. Di kay dakuan ako nahatag sa Ginoo, sayang ayaw ka sa Ginoo man kaniyang kinabuhi amen. Nabuhi man ka para sa Dios, kung nabuhi ka para sa Dios, dili ka sayangan sa pagtabang o paghatag diya sa Ginoo kay sa Ginoo oh, man kani. Naingon tong amigo nako ingon siya. Per, pila may swildo kung magpastor? Dawo. Maniguruan niya na something nga uh, ang iyang kinabuhi sa Dios na. Kay kung ang pagkapastor na ay swildo, 50,000 ang bulan daghan pastor. Pero nganong nung nangalagad mi sa Ginoo, kay among nasabdan nga kini nga kinabuhi sa Dios ni. Dili mi sayangan. Ayaw mo kasayang og para sa Dios kay sa Ginoo man ating kining Kung mamatay ta para mamputa si Ginoo. Amen. So kung ang naa sa basket Palego. Ana na sa basket si Pastor Reyna, no? Bugat-bugat ra bagyon. Kanang sa ibabaw kita na mga Kristuano. Amen? nehen. mo mamumuhawid sa pisik. Ugluya man. Willing ba mong muhawid sa PC? Tabangin niyo ang ministry. Tabangin niyo. Kung say ministry niya yung gusto, padayon na, bahala ko yung magtanaw niyo. Kung nagtulog ka bata, padayon, asa naman itong sa una nga, magtulog ka L3, magpanon, tulog bata. Karon, bisag motor, di mapuno. <laughs> padayon. Because that is the ministry, iyan na sa Diyos. Kung ang nasa basket, ako na, Abuhian, ah, pastor, kapoy namin. Pada yun. Do not let go the rope by helping the ministry of God and by giving to mission. Ang pinaagi niya na ang Diyos nagsaad yun, but my God shall supply all your need. Ang Diyos mo tabang yun na to. Kung tabangan ta sa Diyos, wala imposible sa gino. Amen ba? Salamat sa pulong sa Diyos. Uh, Mag-pray ta. Close your eyes and bow your heads. Father, we thank you, Lord, for the message that we heard. Salamat Ginoo ay mo minggi pa hinumduman nga ikaw nagluwas ka namo. Salamat sa kaluwasan nga imong gihatag nga di may maadto sa imperno. Salamat Lord, uh, nining kabuntagon nga ikaw naghatag ka namo og tsansa nga kami makapangalaga diha kanimo. Lord, tabangi ang matag usa, ikaw magapasabot uh, ka namo sa imong pulong nga uh, amo tong ma-apply Ginoo. Samtang nagpadayeg yung ulo, nagpuyong yung mata, akong ah, gihanyo ang tanan sa pagtindog Nindog ta palihog, while well, close your eyes and bow your heads. Kung nining kabuntagon, wala pa kakasiguro ngay mong kalag padong sa langit kung muabot si mo ang kamatayon. Ang kamaturan sa tao mamatay ta, madato tag mapubri, matambok tag maniwang, muabot ang panahon nga mamatay ta. Pero ang pangutana kung muabot si mo ang kamatayon, nakasiguro ba ka imong kalagpadong sa langit? Kung mingon ka pastor, wa ayo ko kasiguro pastor, pag mamatay ko, agpo ko sa langit. Nining kabuntagon, gusto sa Diyos, nga imong masiguro, pinaagi sa imong pagdawat ni Kristo Jesus. Aduna ba ning kabuntagon nga mayong pastor? Gusto ko makasiguro nga kung mamatay ko adto ko sa langit. Pidi ba isa mo imong tungkamot, pastor? Gusto kong makasiguro, pastor nga makaadto langin aduna ba nga pa ka kasiguro pili nimo isa imong tong kamot pinga pastor gusto kong amen ay usa aduna pa ba, ba aduna pa ba, ba amen ay duha na itulo na upat amen salamat sa Dios na lima amen salamat sa si Ginoo aduna pa ba, ba so kung gusto ay amen ikaw nun. aduna pa ba, ba amen Putangin inyong kamot atong dawaton si Kristo Hesus karon Sunod man nga pag nga kung igiya kaninyo aron makaangkon ta kinabuhing dayon Aron anytime kung kuhaon ta sa si Diyos, makantot ta sa langit. So, nung nga yung pag-ampong akong ikiya. Ginong Isus, tinuod, nakasala ako. Pasaylo ako sa akong sala. Huwag ako kang dawaton karon, sulod sa akong kasingkasing. Huwag ikaw na akong ginoo, huwag maluluwas. Amen. Samtang nagpadigdo ko inyong ulo, nagpiyong inyong mata. Mga Kristohanon, ang mensahe nag-auhag ka na to. Hawiri ang pisi, Hawiri ang pisi, Tabangi ang ministry. Hatag niya sa buluhaton sa Diyos. Will you come to the altar and talk to God? Dina, Lord, I am willing to sacrifice. I am willing to hold the rope. Please come, please come. Talk to God. Please come. Ato inon gino, Lord, I am willing to support the ministry for your glory and honor bisan wala ang among pastor Gino, ay still doing the ministry. Tungod kay kaning ministry imo ni Gino, og gibutang ko nimo dinhi aron ako mutabang aning nga ministry. Gino, salamat sa another chance nga imong gihatag. Father, kung sa may mga kalapasan nga among nahimo, mga kakulangon for our shortcoming, please forgive us, O God. We ask your favor your loving kindness aron sa among gihimo Ginoo ikaw magapanalangin Lord ikaw magabless aning Kristohanon mga Kristohanon nga naa karon Lord unsay naa silang kasing-kasing i honor Ginoo o sa mga kristuhanon nga naa karon Lord panalangini sila Lord We need your grace and favor of God. Kaya e bisag unsay mong himoon, Gino, kung wala ka, lisod, Gino, Usa ning kabuntagon, Lord, kami naghangyo sa imuhang kaluoy, tabangin matagusa. O kining tanan gino, amo kang gipasalamatan, amo kang giday, tungod ka ikaw maalo sa imuhang kinabuhi. O kining tanan, amo kang sa ngala na Amen. And the people say,